Dili nagpuyo si Snow White o ang Seven Dwarfs. Isulod na po ng witch dili ao. Karon is Snow White. Karon ka mamatay. Ayay ka, kuyog abilidad. Snow White, unsa may plano ni mo ron? Gusto na kamuli sa mo Asa day mo mama Snow White? Wala. Gibiyaan ako sa kong mama. Snow White, anak, Yes, ma? pag-amping ha, mulayo sa ako sa imo ha. Asa di ka madto, ma? Muadto sa ako sa mundo ng mga tao. Ma, imo kong biyaan, ma? Snow White, anak, manrabaho raman ko. Ma, si trabaho ni mo dito, ma. Chismosa! Kaluoy ni Snow White, oy. Meow, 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 meow. Nanungog ka? Panungog pa! Gusto kayo manungog? Kauliw na biya ko sa mua. Sad girl man si Snow White, eh. Wapahana, uy! Ba, uy. Bagay ni sa kuwa ba? Sika! Ay, gwapa. Ang pugi niya naman. Ay, unsa pa? Basi ka na kag baby boy. Miss, basi nga kag nay tato. Yuta bihana eh. La. Pasila ko yung pili yun lang. Pareho ta ka mo, bet. Pamili na kung kinsa sa mo Talibog, pre. Ulat lang ta. Ikaw! Ako lagi. La, lamangan ni Josoy. Papap taron. Dance! 50 tarans! Paning kamot! Hala, grabe ka mga chicks boy, oh. Kadali lang ha, mubalik ra ko. Hapit na di ka mapatay. Love ko nimo. Oo, oy. Kung love mo ako, patya si Snow White. Be, pangdongga be. Patya si Snow White. Nagtukag na isahan minimo. Baka!